Handumanan sa kaaw. Inyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka aw. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Magno. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, magbago ka. MN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon, makining sa kalalaki nga nagpuyo sa placer mas bate. Ang atong tatampo nagdasangan nga Magno. Tiyo, ano sa mo balik sa Cebu? Domingo po hundong. Hakuyo ka? Unta yo, kung sugot si Papa o Mama. Ha, sige, sige. Nangitas ako. Oo, pananghit sa. Ano magkakuyo ka na ako karong Domingo po hon? Oh, ala, sige. Basta ayaw ba yung pampadlong dito, ha? Okay. Tingalig magkonsumisyon ni mo imong iwan dito, ha? Dili mo pa. Wanto ko kay mamasin ko nga makikita ko gindot nga trabaho dito. Nala, mauman ka. Pag-amping dito. Salamat pa. Kunya karon dong, mag-usa naman tagkasimana din sa Cebu. Okay na nimo, nga sige tag panguling din eh. Wala may kaso na ko tiyon. Kung gusto ka dong, pwede na sa kanto ka na silang lula nimo. Kasi magkakita pang lain trabaho ba? Dili sa tiyo. Sige, ugma na yun. Ihatod ka silang lula nimo. Uy, hindi aman lagi si Magno. Oo, ma. Gusto mo siya makuyog na ko. Anilo na niya sa inyo, ma. Masig, magkapangita ba lain trabaho? Amin ko, Lola. Ay, kano siya aramang ka naabot dong. Bago sang simana rin la. Anila sa ako sa inyo la ha. Kay mangita pa kong trabaho. Sus ka na di ay. O, di problema. Uy, apo. Salamat la. Salamat yun eh. Nakakita ulit kong trabaho din sa Cebu. Nakalindot kay kauban mo sa kong mga igago. Nga, gat-anapid kayong trabaho na ko din eh. Kay i-operate naman sa masin. Hapon naman di kayo eh. Udungan kong ulit sa kong mga igago. Go, Manggong. Kuwing sana mo. Magpaload din kapit. Sige go. Go. Hinichicks unahan, oh. Para ba? Uy, tinuod yun. Pwede ka sira. Go. Pangit ang best ng kauban niya. Puhon daw. Nakay number sa imong amiga. Tagai tabi. Ika ba? Katubang chicks yung kuyog bay. Tabi eh. Itong unahan sa tindahan. Si Rose di ay. Kayo. Nitake rin siya na ko kaniha. Nga, regals ko na ng panganog Magno. Nga, yun siya, palitong ko na og SIM na pares yung SIM. Pero mag-text ko mo. Tinuod ka bay? Okay. Tayo siyang number ha. Nga, palitin og SIM, pares yung kuan, SIM. Pero pagka-text mo ba? Sige bay. Salamat ah. Nakapalit na kong SIM card. Nga, nasa ko yung number ni Rose. Ako siyang tiksan bay. Hi Rose. Si Magno ni. Kumusta na ka? Nireply na si Rose. Ako masahon. Okay ra. Ikaw, kumusta? Ay, ako lang ka na siyang panguyaban. Mauwang po eh. Pero, bahala na eh. Maunahan palang unya hinuon ko. Bahal na. Ako tiksan. Rose, kung manguyab ko nimo,
Asa? Maguwat ang ko sa iyang reply. Ni-reply na siya. Ako usa nang una-unaon Magno. Ug nga sa buntag ako natubagon imong pangutana. Ang reply na ako nang lauman Rose. Oy, Magno, sa'yo ako ni mo nanawag. Oh, Rose. Gusto ko yung makabati sa mong tubag. Ingon baya kagabi iya nga karon ako mahibawan ng tubag. O nga. Unsa naman? Excited? Oh, na Magno. Gisugad na tika. Oh, tinuod, Rose? Oh, lagi. Salamat, Rose. Lipay ko. Rose, okay rin mo kung parts lang ang atong taganay? Ikaw ba na? I love you, Parts. I love you too, Parts. Mag-uso naman may kabuhan ni Rose. Gusto? Mag-date ko niya, Abi. Ako siyang tawagan na. Hello? Hello, Parts. Pwede tayo magkita? Saan ang Parts? Unyang gabi, Parts. Ubos na may manggahan. Sige. Mga alas 10 lang sa gabi eh. Sige, Parts. Magpaabot ka na mo, ha? Ay, mapit naman tungo sa oras nga nagpaabot kong Rose Dennis manggahan. O pa magyapon. Ay, tanaw ba na ako niya? Marag, magkita kayo? Oo. Niya na siya paingon din eh. Parts! Parts! Nagaya na mo, good. Naduga lang ko, Parts, kay huwag ako mamatug si Lula o si Lulu. Mau ba? Dali, Bi. Ngaw na rin ko ni Mara. Magno, imo magkukumbig ako sa... Rose, mahal kaya tika. Magno, ayaw po, di pa ko andam. May kabala ka, Rose. May kabala ka. Andam kong barugan ang tanan kung sumay may tipo na to. Ba't ikaw? Lagi. Rose. Magno. Magduha ng di kabuwan nga huwag ko mauli sa amo. Tawagan ako sa Rosby. Ako siya pa'y baon nga mauli ko sa amo sa Masbate. Parts, mauli ba ko sa amo? Ha? Muli ka? Di mo kong biyaan. Magdos ba ako? Ha? Mao ba, Parts? Mayo hinoon. Kuyog lang ako. Parts, unsa man ka? Unsa man ka kabuhan ng atong anak? Sige nga man mo kusi. Kung dili kusi isang baon. Hello, boy! Otro mo ka! Inapay hinuon ko ni! I-apil pati ka! Rose, naunsa ka gul? Nagkadugay. Nagkamaldita ng gidis Rose. Usahay, di na ako masabtan ng yalihok. Pero basin, di na alam po ni kabag-o niyang panganak. Batayan ang gid na ako kay tinghalik. Maunsa niya ang among anak. Parts, mabdos na bugas ikaduha na tong anak. Parts. Tumaw na. Mapunta na po Dennis Inday. Nanay manghod si Inday. Lipay gani kaayo to nga akong giingnan. Nga na ay baby suit sa akong tiyan. Umawa. Ang tingin ng imong isabag pa sa. Mahal kayo
sa dis, Rose. Ikasabaan ang sa niya among mga anak. Pita. Parts! Parts na unsa ka gud. Unsa naman sa din mo Inday ug Dodong? Mga matay pa lang mo tanan! Rose, sobra ka na ha? Wa magyapon ka mausab. Kanang imong batasan. Imo ming pabilya. Pero imo lang may unayon uto mo. Sigo anyos na nas Inday, oh. Anis Dodong, anis anyos na. Pero ikaw, wa gyapon ka mausab sa imong kinaiya. Unsa man? Malipay kang mawami sa imong pananaw. Magno, Inahan ka man unta. Pero mura ka way inahanong pagbati. Mas galabi man ang imong panungo. Kung ras imong pagpangga sa imong anak. Nga nagpadako sa handumanan.